Naimbag nga orasyo papagayam. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Hello kani Ma'am Marites Cortez, Gina Cortez, Florenda Kimpaoy, kani Ursula Lansang. Intay nga ro dendanggan ti Part 8 compilation. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Surat ngayon tayo ba sa itakat manipod, kanipagayam tayo, naglinga di tinagan nga arian. Dear Manang Biyanang, adday dibak na nga nakarelasyon ko. Makuna ka siya kunti kagasatan a babae iti lugar me, da nakatumpo nga kitibak ng anubyo, nga oray addan edad na. Magatang ko ami nakayat ko, ken makapanak iti kayat ko apapanan. Gapo iti dayta, limas tuga, kat kunamlan asino akmeten nakabaknangan no agsasauak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Nay, papanamanan arian, inaldaw ka arumwar dito'y balay. Inak man nagpariband nanang, agkulkulot mang ngaminan ti buko. Kaya't ko ti unat abuok. Parlor latan ti papapanam arian. No sana parlor, department store. Kanayon ti panagpapintas ken panag-shopping mau. Wen atap no kanayon na napintasak nanang. Kat di nakto isukat tinubyo. Tapno mainila ba kanayon kanya. Ha? Kakaiso na bak ng dinubyo. Wine, ngam adaw ti mangibagbaga kwarta lakano ti kinayat mo itinubyaw. Taadayaw alaklakay ngam sika. Sapay nay, agtutu daw. Asino ti mangibagbagay ti kastaya? Basta kasta ti magmanggag ko. Aduda amang ibagbaga. Uray lakay ni Maxia tagwapo mo. Ay, apal dalaan kanyak dayta. Siyak ngamin ka ti kapintasan dito'y lugar tayo. Iso siyak ti inaram ni Maxi. Iso nga apal dalaan kanyak dayta nanang. Basta siyak naragsakak. Tabak nang ti pakiasawa akto. Sa bali manon ta kolor ti buok mo, nariyan. Bagay ko mo lang, Elsa. No siya klamay sa. Mas kayat ko dyan natural a kolor ti buok mo. Saan ko a type data a kolor? Makasisirap iti mata. Agsisinno ka ti kolor ti buok mo. Blue idikwan, green manen. Sa ita, violet manen. Probinsyana ka lang agpaiso, Elsa. Barbaryotik ka ngamin so di mo ti uso. Ha? Ay na, kastutiin ita, Elsa. Awan ka tam moma. Alo, di ka agungat arian. Ibagbalaklaan mo ti agpaiso? Ay, di ka sumanaw no, di mo ti uso. Ignorante ka ngamin, so di mo dagiti uso ita. Ne, di ka kumamot agsao iti kasta arian. Apay ngay nga uyawin nak. Kat agpadatamot la at taga-awaway. Naka-boyfriend ka lat adda mabalin na, kunamot lan asino kan nga agsao, friend. Aggayom tapay mo't nga rod. Wen, taga-awawayak, ngamamok ti sumuro ti uso, Elsa. Sana kaskan ka. Ay, tantanangam ti panagsasaw, Mariana. Sana gaputa bak ng genobium, kat lumastog ka matan. Maditi kasta, gayam? Kunamot lan asino kang agsasao mo, Elsa. Kasla dama pagkarkarit mo, mat. Di ta ka manlangan. Adda ka sa pulam, ibagam lang, taikan ka iti kwarta, Marian. Agyaman nak, Maxi, my love. Ay na, nakasingsingpot ka unay kanyak. Gaputalab na lab ka, Ariana. Amin na kidsawem, ipakay ko. Di ka kaya tapayan, my love. Basta di nakisuksukat iti sa bali, ha? Saan to, Apolos, Maxi? Sika lang ti lalaki dito'y biyag ko. Sika ti pakiasawaak to. Oh, nakaragragsakak, Arian. I love you. I love you too, Maxi. Elsa, gumatangak man iti mantika, balasang ko. Mabit lang, nana, ah. Oh, atoy, nana. Agyaman nak. Ato'y tibayad ko. Ay, nana.
Adaman damagag kada kayo. Makimari-tesak man laeng Apay, nagamamuan da ariyan kanjay lakay anobyo na. Di ka no mo social media, balasang ko. Ano kasta? Kadag ito'y laan nagkita da iti personal? Wain balasang ko. Inaklon na mo adagaws. Di na pala nagamaamuan na imbag ngam inaklon na mo tayo. Sana balian, ana. Basta nasingput yung lalaki. Hindi ka mo Nasingput siguro Ay, binagbagaak mo't jay gayam mo. Bagak, saan nga agdardarasudos. Ang agpakalaing may bari-bar ti sumbat na no datuma. Allah, nadlaw kumot nga ruday takan ni Arian nana. Kaslalim mastog kan timang sit manipod addan nobyo na. Hay, nalala. Pasensya amlatan jay gayam mo, Elsa. Siya ko, unti akid daw iti dispensa para iti anak ko, balasang ko. Ada akmanen, Arian, my love. I miss you, Maxi, my love. Ala, sumrekan. Agyaman ak. Awatim na gito'y pasarabukin ka, my love. Agyaman ak, my love. Anya man ang dagiti pasarabong kanyak ngay. Lukata ba? Tapno maamuam. Madamdaman ton. Aginiliw tapay, Maxi. Ngamin, kailiw kauna yan. Ay, naimbag man ta nakapasyar ka manen, Sir Maxey. Ay wala, kaya't kayo mo't abisitaan, nanang. Ay wan gayam. At tu'y ti kwartayo. Ay, apay nga ikan nakiti kwarta. Kababain, sir. Ay, nanang, awan ti rumba nga pagbainan niyo. Ta asawa kung iti mabiit anak niyo. At di man awagan iti, sir. Maxi, kung ayaw ka dilatang kanya, nanang. Ay. Alan, awatin yung ti kwartayo. Masit lang ba nagdayta kanya? Sa balin tumanentitid ko akwarta kada kayo. Inton asawa ikon ni Arian. Anya? Ay, saan, Maxey? Sa anak nga agkid daw iti kwarta, akasukat ti panangasawam iti anak ko. Gumatangak man iti karne, Elsa. Anya karne, Arian? Uran niya ditan, basta karne. 3 kilo, tas sidang dagiti aso mi ti daduma. Ha? Ipasidam ti karne kadagiti aso, Arian? Wana, kan 2 sardinas man, tanay baglapang isaw-sawan day ti karne asidanda. Ha? Ayun na yun. Nagsosyal mo't dagita nga aso. Kagagangay na ata sosyal mga minan ti amo dahil sa... Ha? Alan na, itad mong tigat katangak tagawid akon. Ay, sige. Ang karnit manok ti adda. Nalawanan, 3 kilo. Ado ti bayad ko Inayon mo tay 2 sardinas. Wana riyan, mabitlaan. Ibatik di 20 sa ngaribo, yag mong tigat katangak tamapanakon. Ala, awan samot pagbariyak dita sa nga ribo, Arian. In purchase ko nga ti collection ko, idi kalman. Kat sikapay lamot ti buena mano kita. Ay na, nagkuna nga minaya abariyaam dayta. Saanen? Keep the change. Ha? Sigurado ka? Ala, nagdakulan ngay. Ay na, manumot lang dayta kanya ngay, basit lang maikisay ti kwartak. Ha? Ala, yung muntigat katangag tagawid akon. Napudutan, diyak kaya ti mainitan. Sumurot akon ka ni Maxi nga agpasyudad nanang. Ipasyar na kano ijabalay da. Anya? Kahit maturog kay Jay. Kawan Nay, Arian anak ko, kita Di kay pa'y nagkasar ka ni Maxey. Mga no makalipat kayo, anak ko. Ay na, agkasar kamin tumot lang. Di kay ka di madanagan. Tadi naktulok ko ni Maxi nanang.
Lakayan tinubyo. Lukwan nakpailaan. Di naktulukwan day chay. Ang, aguray ka. Apay nga yan nagdakkel tabag mo. Bado maamin, tilinaon day ta. Nanang. Ay, nukas ta. Agbayag kay Jay. Agyan kan sa mo ijayon na nakaw. Saan? Agbakasyon naklaan? Ang makitan to makidin no kasano? Oh, anyari yan? Mapanta ka din? My love. Ang agdududo pa ilaang mat. Sa nabali, tadamo ilugan ta. Nanang, yawit ko pa ilang tanak yu Tapno, makapasyar mo di jay balay. Kanuun gayam. At iti kwarta nga inkarik kada kayo, nanang. 20,000 pesos amin dayto. Ay, saan? Jakawatan day ta, Maksay. No, awatak day ta. Kaslamatan gat-gatangam ti anak ko, iti kastangar aramida. Ay na, awatan nyo kit din, nanang. Agin titi kayo ba lang, mat? 20,000 daytan na, di upay kaya. Ay, saan? Basta jakayat nga awatan. Hala, Maxi. Yigmonta siyak ton timangtid kininanang ko. Mabain la amang awat dayta. Agin didi ka dilang ni nanang. Ang amin tunawan ka, kaya't namatlaang. Oh, ato yung tigat-gatangam adanom, Arian. Ay, agyaman na, Kelsa. Ay, sapay agtudtudo pa'y lang. Ay, at titibayad ko. Kukuha mong tisukli. Ay, katala. Thank you, Arian. Uy, papanan nyo nga. Darling kat ni, nagpigsa ti Tudo. Ipasyar na ka no ni Labs ko yung balayda, Elsa. Anya? Ay, kano ka ngay nga agawin? Magitan to, Basta agbakasyonak pa'y langit yung balayda. O sige, mapanakon kat ni. Amang ano ipigsa naman ng titudo. Ururayan na kung tinobyo kay Jalugan mi. O sige, bye, Elsa! Kamo na riyan. Sumrekan dito balay mi. Ngagbalin mo tan abalay mo. Wow! Nagdakkel gayam ti balayo, Maxi. Nagdakkel a 2 grados. Ala, sumrekan. Ta, agpaysaga na kiti merienda. Tag merienda ta riyan. Alona! Alona! Sa dinutan mo? Apa yaya? Mangisaga na kay ti merienda. Tapag merienda ni Arian. Maxi, babaunan nyo dahi dya, bakit? Nagsupla damat din. Ala, di mo ikas kasuday dya bakit? Umay kagitin. Ta agpalas tapay nga umura sa tanto ag merienda. Nabahay man na nababahay tin sangkot mo. Talagang awan babain mo, Maxi. Api akas jeti ibagbaga dahi dya, bakit? Napud no ababaunan dahi dya dito Api akas jeti ibagbaga na ka ni Maxi. Kunang matlan asinon amang sersermon itinobyo. Makaungutan ni Maxi. Asit gak man laidan. Asino nga minday dya bakat? Api akas lasig siguro ang mga papakan ka, Maxi. Di tan pagsaritaan tayo dya bakit kunakmet. Di mo lumpa kibiyangan tayo dya. Tingit di may papan ka data ti panunutan ta. Maxi, Umay ka man kit di. Ta kayat ka nga arakupan may laba. kaano nga ron nga agkasarta? Planuan ta pa yan na imbag ti may papan iti dayta. Tadakkel ti magastos iti dayta. Isuad di mo pa ila panunutan ti may papan iti kasar. Okay? Okay, Maxi. Ay, sika, babay. Tumulong ka mamatiti trabaho dito'y balay. Di ka senyorita. Agtrabaho ka. Ni, apay, asino ka mang manmandar kanyak nana? Kaya't mo tayo pulong kay ti asawak? Agraraman! Awan karbo nga mamang ibagay ti kasta. Takabit na kalaang ti asawak! Ha? Anya nga asawa nga ibagbagamat? Kadwan mat? Siya ti original nga asawa ni Maxay.
Iso di kag balin nga graraman ha. Ta syakti ang kasar ni Maxey. Iso ano syakti si ka. Nasaysaya at la pumanaw kan. Ngamen adda asawa tinakirilasyunam. Aniya? Apya di mo yung bagatagpay so kanyak, Maxi. Pakawanan na kumano naglibakakan ka. Diya kung pagan ano na alona. Si Kate Ayatek, nabayagan asininaak. Apay nga ron nga kabkabalay kayo pay lang, no talaga sininaamon. Iso ti mangikam kama titibagi na kanyak. Kas makita ba't? Agduma ti silid mi. Papanawam nga ron din aditi balay mo. Ay, dak mabaling nga ramidan da ita. To sigurado adata ti papanawan na no bilang lahat. Hangam, dakdakkel ti karbang iti dayto balay ta lalaki ka. Manang! Iso ti aking balay. Biyana! Siguro na magnalo na Isurat ngayon tayo drama mananita, kat nagapo ka ni pagayam tayo naglingag itinagan akong ching. patakder nan da ito'y abalay. Anya? Iso nga alusan tante agner dito'y arya. Tano awan ni Alona. Awan pag naidan ken kwartata. Anya jay kunam. Ulitin man, ariyan. Ni Maxi, adagaya masawa na nanang. Anya! Ay, kunakon kay. Da mo pa ilaapan nakakita ken kwa na pagdwa-dwaanan tilangana. Sinaab nga rudan. Nanang, Di kan makisinara kiti dayjay amaksay, Arian. Saan ko ba natangken ti ulaw? anyalangan nga iti ibaga dagiti tattao no sinaakon. Nakarkaraw amachismis ka no di mo sinaan dayjay tao. Isu sinaamon, itatana sa papay. Uwan nanang, total saan mo't gaya mabaknang? Diyay mo't gaya masawa na ti baknang. Mayroon ranod laan. Di nakbasta masinaan arian. Andon tinagas-gastos ko ken ka. Sa ita, sinalak akaslawan anyawan na. Kasano? Inulbudan nak. Di mo imbagang at dagayam asawam. Basta man jakon. Sardangan na kon. Pinapanaw na kon ni Alona ijabalay na. Isu adatan ti agdan na. Agnaid ta ijabalay yo. Ay, saanan? Tasan ka na paganano? Anya? Ha! Nukas tangarod. Bayadam amin. Aginas gastos ko ken karyan. Oh, agto tilistaan. Na? Anya tinlis-listam di tangay? Listaan dagiti ginas gastos ko ken ka. Oh. Tinutal ko maten. Kita am ti total na. Nagdakkelan? Talaga dakal. Bayadam data. Taday talaang tinam na maag apang rugyak. Tas sininaan na kon ti asawak. Anya? Nagpakpaka si akin ni Maxi nga iniinuta kabayadan ti kwarta nga iniintad na kanyak. Kat iman nugot mat. Kat kaasi na nabayadak mitlaang apama na nagtrabaho ak iti may sa grocerya kas may sa sales lady. Kaya't ko nalipatan tinapalabas nga may palagip matlat ta kanyak. Kat ita adamot ten bukod ko a pamilya, kat liman dagiti anak me iti asawak. Alakastan, to'y pagayam mo, Arian. Nalakat, paset, tinapalabas ako nada, pagayam Arian. Tinapatag, nagbabawyam dagiti nagbiddutam. Katita, naragsak kayo na sa nga pamilya. Pagyamanak ting ka pa nagsurat. Bueno, papagayam ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Arian. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose, parity script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen.
Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo drama kanibasa itak at manipod kanipagayam tayo naglingad itinagan Alisa. Dear Manang Biyanang, ilingad na kuma itinagan Alisa. May papan iti inami iti kayat ko nga istoryaan kan ka. Adda pwesto may iti palengke. Pagtagilakwan iti prutas kanat natang. Agaabay dagiti pwesto me. Pwesto ni manang ko, kan pwesto ni nanang May. No kaano abimakat ni nanang May, isumad ti panagpaspaseksina. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Rumwara kaon paran, inakagtrabahon. Ewan bakit? Hey, bagay kumutlaang to'y badaw paran. Dayto'y short pan kan tube ko. Kita man. Ah? Ewan bakit? Bagay mo. Thank you, paran. Sige, baba na ko. Tanay, aldawen. Aginaw kan tunwain, kan aglaba ka, sakbay amapan kay jay talon. Naawatam, Hindi matungpal. kan agdalos kan tuman dito'y balay, tapno nadalos sa sang patakinton malam. O sige, ariglado bakit? Tungpalag amin, abilin mo. Manang Jenny, saan pa'y mutlaan ng lukat ni nanang dita pwesto na? Huwag nga ron. Naladaw la siguro Inawagak ni tatang, kit kunanamot anasa pa arimor iji balay da. Kastaya. Sayang ti mapaglakwan na ano di pa'y lamang lukat. Ay, huwag nga ron Sapay napintas ti ayan ti pwesto ni nanang aglaklako itinatangkan prutas. Tamis mo adahalan ti ayan na. Wen nga rod, sana kas dito'y pwesto ta, medyo na yun nagbasit. Sa bagay, no dasukit Sumarot dalat ta dito'y ano pa. Sa bagay mo kit di Nananahan ng lukat kayo mo gaya man, anak ko. Ni, andan ni nanang. Ay, itay pa yan nanang. Ape anala daw kayo. Ay na. Ada nakatakta kiti dalan. Ada laki na sarita ka kumarek. Manglukatak mo tentanay, adu gayam ti tao, ita. Nay, unay mo ti kasta suot yun, nanang. Ay, didak ba nun pakibiyangan, si Kalisa? Mind your own business. Dagaang anak, isu nagsuotak iti kasoy. Isu baybayan dak, wine. Ginay, anyat sida inyo inton rabi ay. Gumatangak to ni Tibangos, ta isigang kuman nanang. Ay, ilak amyuman jay amayaw iti sidaan na anak ko. Marabyanak ngamin nga agaawid. Ada papanak. Papanan nyo manan aya. Ay, adala ka sarita ka tao. Napatigabanag ti pagsaritaan, may. Anya? Uy, iswa padigwan yun tuman jay amayo iti sidaan na. Tapno saan akasla na kaasay ijay balay. Oh, adto ti sidaan nyo tatang. Mangan kayon. Agyaman anak kaw. Urayak pa di inayaw. Ta agidan kami amangan. Ay na, marabyan ka nung nga agawid. Apay, di na in-text ka na kayo? Hindi. Saan may? Mangan lakit din itirwarday jay. Iso mangan kayon. Mabisinan kayo lamang uray kan kuana. Sige nga ron. Ang madamag ko man tatang. Apay, kanayon aya marabyan nga agawid ni nanang. Manmano nga agawid iti nasapal ay jay. Papanan na aya? Mapapan ka no iti balay ti kumari na. Masapsapa arumwar sa marabyan nga agawid. Awan pa'y inananan. Inaldaw amang lukat iti pwesto na. Anya nga inaldaw? Kuno dapat tayo aldaw sana mang lukat iti pwesto na iti palengke? Anya? Inaldaw mo arumwar. Saan ang matatao dito balay anak ko? Anya? Kunak nga ron nga ginanamay. Sayang ka no taldaw. Ay, kuno dapat tayo dual daw sana ng lukat iti napanalawas? Anya? Napanan na nga tanga iti daytang aldaw.
Diyak ka mo anak ko. Ay, tinasaya at palutputan nyo ni Nanang. Kananawaan nyo man iti kasdingar aramidan na. Di pa nagbadbado na. Nagkikiting. Bastusan pa yan dagiti lalaki di palengke. Ngam kasla kay kayat namat. Bayam, ano kas dyan ti pagragsakan na Jenny? Apaan naklupakibiyangak? Anya? Patpat gag kinayaw. It numabalay. Diyak kayat nga aga pa kami anak ko. Ay na, pampanoy-noyan nyo ngamin iso akas jay. Barang da kayo tidanggan na Ay na, di nakmula denggan dinayaw. Katungtan nyo nga rod. Kilgaan nyo tap nagbutang ka na kayo. Saan Diyak maramid dito Jenny. Diyak kayat nga aga pa kami kininanang mau. Manungay tinaglakwam ita, Nana Jima. Nana kanyak. Jima kunam kadilatan. Nabayagan nga ag data. Hanggang nanapay na ti awag mo kanya. Anya nga rod ti kahit mo ayawag ko ken ka. Panagrespeto lang mataan, Nana Jima. Ay, awagan nak iti, darling. Wano loves, wano sweetie. Kasjay. Wano, babes mo iso. Ay, saan makadlaw dan ano kasta tiyawag ko ken ka. Ipulong datakin nila kay mo. Kahit mo nga raw, nga idarum data ti asawam. Limod laeng ti relasyon ta. Iso adita ipadlaw nana. Awan mo't makanggag ka data dito. Dudwata mo dito'y hotel. Di mo laam mo Ang mga no adda CCTV dito Nariga tayo. Iso nana kumalatan tiyawag ko ka. Okay? Ay, sige garod. Sikat ti makaamaw, Roland. Mano tinaglakwam ita ijo pweston, Nana Jima. Jak pa'y binilang. Yag mo, dasyak timang bilang. Aday ta. Wow! Naglaing ka mo tinaglakaw. Siyempre, Ay na, kaya't kang agkan. Mabutengak. Ha? Hanya ko matipagbutngam. Ang mga nood na CCTV dito Kit makita data. Narigatan nana. Hay! Agsaysayang talaang iti kwarta. Kanayon tang ag hotel ngam ultimo ag kabuteng mo bay. Ay, awan kaste agsigurado, Nana Jima. Madurmun kan sama ngamin kanyak takas lalola na. Ay na, di ka agsasaw iti kasta. Tawan kinapud mo dahi tayo bagbagam. Inaram ka pa'y nga ron, no, kadurman ka. Amumat nga ay-ayatan ka, Nana Jima. Ay, kanayon mo nga ibagat ikasta. Ngam di mo pa'y pinanaknakan apulaos. Anya pa manaknak ayat ikayat mo. Kanayon mo ti panagkuyok sa. Alala, bayamon. Hehe. Arakupon ka mga Roland. Sige. Mabitla nga. Taiddepak ti silaw. Taure ada CCTV. Kat saan ta makita nga ginarakot ta. Anya? Bakit? Pumimpintas ka mo. Ay. Kastaya, paran. Ay, agyaman nak, Ubing ka pa'y bakit? Agyaman nak manay. Ay, gagangay na. Kasta talaga, no inspirada uti may sa tao. Agbalin blooming. Nakapimpintas ka nga ron. Siyak nga asawam. Yak pa'y masangon tagpapukis. Gapuitik kinabisik ijatalon. Mala, sana balitan napintas to'y asawam. Nagitikit di mulam, tiinto na rem, paran. Bayam asyaklatan ti agpapintas.
Manang Jenny, at manin dyan lalaki akanayon ang mapandita pwesto ni nanang. Ayun. Sino nga ta talaga day ta lalaki? Apay akanayo na mapandita. Diyan ka mo Tati amok idikit customer laeng ni nanang dayta. Pasaray agtugaw maten. Wan nga rod Mabayag nga agtugaw dita numapan. Wala. Sino nga tangay dayta? Ay, tinasayaat. Urayan ta ang makapanaw ti lalaki. Satan to kasarita ni nanang, Lisa. At daw ting mita kadagiti barkada, Nana Jema. Ha? Ke papanan yung Roland. Mapan kami kano ag beach, Nana. Na, kasta aya. Apay, saan mabalin sumurot mo't dagiti partner yaw? Ay, saan? Saan, Nana? Ngamin, for the boys lang dayjay nga outing, Ming. Ay. Bayam, ayun ton maminsan. Duwatang ag-outing. Mapantay ti adayo aluga. Tay awan ti makamam mo kadata. Tapno nawayata nga ag-holding hands. Ay. Agpaisaw. Kano nga'y? Into na da kwartam, Ah? Aywen, awan kwarta kabalunag, Nana Jema. Agbibingay kami ngamin iti magastos. Sige, taikan ka. Oh, ato'y 3,000. Balon mo nga ag-outing. Nayuna mo tala. Anayam 5,000, Nana. Anya? Alan, nakapimpintas ka ba yun? Isu amain inlabakan ka. Kapo iti kinasimpot mo kanya. Alan, Nana. May sapay. Hey, inagkamot ng tidakulap kurulan. Amangan no, nakita dagiti anak ko. Saan? Busy da nga, glakla ko, Nana. Tanda ti panagayat ko kan kanayta, Jima. Amaw, nakaragrag sakak. Nga uray ti dakulap kula ang ti agakam. Kat umdasan apakaragsakak tay tarulan. Gapo, talab na lab ka. Alan, anay mo na 5,000, Nana Jima. Sige nga, Rod. Mabalin ka day. Jima, kunamlatan kanya. Ay, di na kunawagan itinana. Sige. I love you, Jima. Alala, sige. Nayon na kunti kwartam, Roland. Aglakla ko iti pipino day jay. May agsingsinger. Ipaw-pawit na lang ngamin tila ko na. Kanayon nga may agsinger. Ta installment ket nga road ti pamayak nga agbayad. Tadyak mo't maigulpay mabayadan. Kabayadan yung aminan Kurang mo nga road ti kwartak. Mano ay tabak-apak pailaan. Ay saday. Anusan na ati umay agsinger. No sana makaanaws. O di itod na iti sa bali ti pipino. Wala ko na. Anyat gatangam dito'y mall, Manang Jenny. Tayman ipagpagatang di ka anak nga usaran da iji pagadalan da, Lisa. Ani, bantayan na kita nakta. Tenak bumatang iti tsinelas ko. When, honey? Ha? Manang, mabigbit mo dahil siya lalaki. Day jay matay kanayon amapan iji pwesto ni Nana. Wan Manang, adagayam anak kanasawa na. Huwag nga ron. Nala, mapantakit din. Tanih maluman. Ipasyar na mo't siguro ti pamilya na andito yung mall. Oh, anya. Umdas ka din day ta 2,000, Roland. Uwan, Nana Jima. Agyaman na ka. Na naman na. Ay, Jima gayam. Agyaman na ka. Ay, adong tinaititid mo akwarta kanya.
Jak amo no kasano ang makasubadakin ka, Jema. Bay amday ta subad-subad. Roland, at taibagak. Anya dayta? Kayat ko na sinaan ni Paran nga asawa. Anya? Abay ngay. Inja nga ron ay ayatunan. Sus. Inja kayatan na makita ti panagrup-rupa na. Isu nga, apay no, mga bangtan iti pagnaedanta. Anya? Wen, oray basit la kwarto. Basta adda pagyananta. Kwa. Mabalin na tamot jak mabalin ti maturog iti rabi iti dagos mo Ta birukan nak ni nanang ko iji balay me. Anya? Sarungkaran ka lang iti aldaw no rabi, jak mabalin ti maturog iti dagos mo. Ay ko. Okay la tamot. Basta inaldaw ka amapan iti dagos ko, wine. Well, yung malum tiyo umaygaw. Tapos tuntuno at dan koleksyon mo iti pwestong. Sige karon, tas sina ako ni Paran. Ore di mo sinaan mo takaasi mo di lakay. Ay, basta sina ako. Apay kaya ka sa kibagbagam di mabakay. O mamuk ka nagbasulaking ka. Basta agsinatan, tanagbaw-bawon ti panagayat kukin ka, Paran. Sa nabalay, talakay ken bakitan. Itid maun ti wayawayak, ta itid kumatan ti wayawayam. Ni iseng nga ex-mo, armamanan no kaya mo, tapno quits. Nagsakit na ito nga aramidam ka niya di mabakay. O mo nagbasulaking ka. Nakasingsing po ito. Magking ka bakay. Ay basta agsinatan, suray. Nga saanin nga agbalew, ti panggedeng ko. Anya ka din day tangararamidan nyo, nanang. Ape asinaan nyo ni tatang. Una, tanauyong kanyak, kabkabilon nak, bugbugkawan nak, ken parigatan nak itibaon. Sana kasta ni tatang, nanang. Tikunam ngam di yu lamaw. Di yu lamaw, ti kinaulpet, ti amayaw no awan kayaw. Ay, naulpit ti amayo kanyak, jaklay bagbaga kada kayaw. Itala amay bagak, tadyak ka maulanan. Isupag nga siyaw, tadidak pakibiyagan, iti kayat ko nga aramidan. Kayat kumot ti agbalin anawayahan. Kayat ko ti agbiyag, nga agmay-may sa anak ko. Jakpat siya na maramid ni tatang ti papabasol ni nanang manang. Uray siya kalisa. Ay, jackpot yun day ta. Manipudogbing ta. Jak na puutan ang kinabil ni tatang ni nanang. Wan nga rod Dinto pa'y ungungtan ni tatang ni nanang. Ay, si puta man no agsaran ni nanang dita pwesto na. Tagsarata matan. Ha? Apay manang. Surutan ta ni nanang iti papanan na. Di na kayat ka ngay bagatayan ti dagos na. Isa surutan taman iti liman. Manang, lalaki akanayon amapan iti pwesto ni nanang. Apay nga da dito'y day ta lalaki. Ay, aglamang taan. Di kagpakpakita, tapaliiwan taman ida. Wen manang, simragan iti balay asimrakan ni nanang. Umay ka, ang ginayad ta amapan iti ayanda. Ala manang, huston samat ti atap kong adda relasyon da ka ni nanang. Ha? No kasta, agpada ta iti atap, Lisa. Diyak na yung bagbagakan ka, tawan pamanagnag ko. Ay na, nadlaw ko daytan, idi pa'y laeng manang. Kat ita, mapansamat ton ti atap ta. Agpay sunsamat manang. Roland, adda tao. Mabit laeng indaklo ka tantiri daw. Ang mga numakita dak dito.
Paglumak ngay. Ha? Ay, uunan niya. Kwa, sumiro ka pa ilaang di ta sirok ti kama, Roland. Sige, sige. Apay aya nga ipilit yung nga da kadwak a lalaki, kaawan ko nakmait. Kas makita yung mate, agmay-may sa at dito'y daguskaw. Nakita mi nga ron asimarak dito jay pagbagayo a customer yun, nanang. Wen nanang, naglawag ang nakita mi. Isu adi kay kuman naglibak. Ibagayon ti agpaiso kada kami. Hay. At da relasyon nyo iti dahil lalakyan niya, nanang. Mala, aklunak man la ti agpaisaon. Wine, pudno ti atapyaw, ada relasyon may kanirulan. Anya? Ala manang, Saan gumawa at ila ibagbagam anana, Jima? Pasensya kayo, no naglimang ka di sirok ti kama. Diyan kaming kaya't nga da makakita kanyak dito. Kano saan apod no ti ibagbaga ti inayaw nga dan relasyon me? na, apay nga yakas tamot ti ibagbagam rulan. Agpreso may. Aggayim talaang nana. Pudnaw ngagkuy-kuyog ta. Ngam awan mo aramidan ta. Ultimo holdingan skid di ta aramidan. Apay nga ron nga da ka dito eh. Wen, taad da utangal kinina Jima. Wen, aklunag. Adon di na itid dinayo kanyak. Ngam bayadak nuisot kayat yaw. Ay, apay nga yakas tamot ti ibagbagam rulan. Hinayat ka pa mo nga raw di ti kastaunay. Sikalaang di mga yaat kanyak, nana. Inalaang di pangibilbilang aking ka. Ina, Anya? isuotap no di mo magungkuna. Sige, bayadak nagiti na itid mo kwarta kanyak. Kit apaman ang makabayad aking ka. Sana kung nagpakita aking ka. Anya? Kuna na abaraw, gamada mo gaya masawan na. Nagpalilaw kiti dahi jaya lalaki. Ala. Pagnak yun dahi ta, napasamak kada kayo. Di kay ngamin basta mamatilatan adamang pasablog kada kayo. Agpakawan kayo kani tatang. Babahin ako niti abayaw anak ko. Awan tirumbang apagbailam, di babakay. Kaming mapakawang ka. Saan ka akagura? Tamok, anak ko laapan laang ti panunot mo. Ayatin kalata, bakal. Ang yaman na para nasawa. Pinakawan nga rod ta amami ni Nanang May. Kat naurnos damanan ti bagbagida. Naragsak kami tauray kaskasanaw na isublimat laang ti sigod a kinaragsak dagiti dadakkel me. Naminsan laang nga nailawan ti inamay kat dinan inulit dayday nga inaramid na. Alakastan ti pagayam mo, Lisa. Ay ka nasaya tunay ata na urnos matlaang ti amin kadagiti dadakkelyo. Anya nga ikat nakulapan mo nga rod ti panunot ni nanang yaw. Nabulsak ka na yata ko nada. Kat dandani na pa'y sininaan ti amayon. Gapulaang iti day dya lalakay. Nga uray kwarta laang ti habol day dya lalakay. Alilata. Lab na kanulata. Tinasayat, nagsinadamot lang, kat naurnos ti amin kadakwada. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Lisa. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. En your nos pare ti script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagnina, kada kayo. Amen. No pakasaritan ngayon tayo drama, kat nagapo kani pagayam tayo amiling, saan napudpud no anagan.
Dear manang biyanang, agpada kami abaak ni kabagis ko a Dominga saan napudpud no anagan. Agpada kami abaak ngam saan ngagpada ti ugali me. Tangamin, imbakbaket ko ti kina-play girl ko. Idinto tani manang ko na maabaket. Rogyak nga rodan ti agsalaysay. Ala, sumrakahin na rin tag meriendata. Agyaman na, mimiling. Sa bali man ang alalaki ay tinsangpot mo dito'y balay, Mileng. Ni manang Domingamot, masapul pa lang ay baga mayamo, dayta. Apay, nag-break kayaon kiniskaw. Nag-break kami dagsapa, manang. Agasam dayta. Naglaka ka makasapsapol itinubyo ading ka. Uston man, kababain mo kinihinray. Tilay bagbagang mo. Ay nahinray, pasensyakan iti panagsasaok. Ngam na sa isaya at mumaamwam ti aramid to'y kabagis ka. Itatana sa papay. Agsusukat dagiti nobyo na. Pasaray aggigidan pa'y no daduma. Well, awang problema. Nga oray naglaka ang maumuma iti lalakay. Amangan numadamdama, sinaan na kamot. Akas iti inaramid na kadagiti daduma anubyo na. Saan? Hindi na gano sinaan ni Mile. Oh, nga ta. Well, Kat nubulili kung to'y kabagis ko. Anya kamitan manang, di nakpaibainan mo. Nala, ingka kaglutom ta dito yung mga ni Henry. Kwarta man Henry. manyo. Oray 500. Eh? Paggatang ko man iti underwear ko. Agratratik mga namin nga underwear ko. Agka. Ay, agyaman na kain na. Ay, adapay ko ma-order kiti online. Ngaminton maminsanan. Kaanot swildom aya. Ito katapusan mo na Sige, uraya ko. Barang ikanak tumanan. Ha? Oo. Awang problema. Basta ada. Ay, agyaman na Henry. Siguro, dakdakkel to titid mo no katapusan. Saan la 500? Una. Basta ada mo base. Nadapay kami. May bayadak. Alon ko, Mile. Ay, mangilasin ka asiku din ay titid mo kanyak. Henry? Ay, nagbayag mo da yataon. Asino, uraya, Mileng. Ni Henry kuna na nga umay itatayag na ti allowance ko nga mawamatan. Ha? Allowance? Ikan na ka iti allowance mo? Kawan na manang. Rumbang lang ay kan nakiti allowance ko ata. Nubya na nga rod. Anya? Adamat sukat tititid na kwarta kanyak. Sukat na nga? Basta sukat na. Apo damagang pailaang mo. Amumlatan Ay naading ka, makiasawa ka laangon tapno agtalnakan. Manjak nga rod. Agpapasak pa'y ngagbalasang. Kaya't ko pa'y tag-enjoy, manang. Ay na, bakit ka nabalasang? Ngam aginjoy ka pailaan. Makiasawa ka kitdeng. Ibagam kinihin rin tagkasar kayaw. Jak nga rod pa'y nakasagana mo. May mayat ti single tanawaya ka kanayon. Nay, ay, isulaki didaytan. Henry, si kaka didaytan, my love. Why, my love? Ay, mabit lang! Umayan, my love! Ano sampala to 5 Sa awan man nabatin iti sweldo. Kang pa kami na amang inang ko. Kaya katang na iti si Daenda. Anya kamutan, ninamnamak pa'y mga ruta 2,000 nga itanmukan niya. Pasensya ka na talaga, Mile. Basi mo lang kami iti sweldo. Kas construction worker. Mawan ano kasta? Di nakgaya masuportaran no asawaan nak. Mala, yag mo daytan. Agawid kan. Ha? Agawid kan tanay, si makit ti ulok. Kaya't kunti matorog. Ano yan?
Hello, Manang Dominga. Anda manan. Ha, ay isumrek ka Henry. Anda ka din Miling. Ay wun, adda iti silid na Henry. Mabiit lang taya ba? Agyaman na. Manang, ibagam ka ni Henry, tawa anak. Anya, katno imbagak nga adda ka dito'y silid mau. Ay, si kanti makisarita kang kwana. Si kaman lati mangibaga na jak kayaten, tay break kon. Apay aya. Ay basta, awan na pinta sa masakbayak kang kwana. Adamo imi-imo na. Anya, Alam na manang, kasarita mo. Ibaga madya ko na yayaten. Pangay, agas na ni ibang baga, Manang Dominga. ay, kastamat ngamin timbagan ni Miling kanya Henry. Di nakakano kayaten. Sumapol ka kanon iti sa balay, ngagbalin anubiam. Sakit ni Barokong ko, Manang. Kasi matutulog. Isangit ko lang at isakit tinakam ko. Manang, ada kadwa kasi mangpet ni Insyong. Insyong, iso ni Manang kwa Dominga. May mga oras mo, kabsat. Ay, kastamat kabsat. Ala, sumrek kayo. Kamon, darling. Sumrek ka dito'y nano mo abalay me. Thank you, darling. Nakasapol ka man adagusan iti kasukat ni Henry Miling. Kasinsina yula iti kalman. Ay na, di nakmut padaksan iti sango tinubyo ka, Manang. Anya kamutan. Ay nasaysaya at numaamuan na tagpaiso ading kaw. Itatana sa papay. Amum anya kabsat. Playgirl to'y kabsat kaw. Awan bumayag anubyo na. Amangan no agbabawi kantaw. Nalaki din, ingkagluton Manang. Tamangan dito'y ni Insyong. Kaasimat ni Manang mo nga glutluto. Katulungan, darling. Baybayam ni Manang ko. Narwam day tangag loto-loto. Madlaw na singpat ni Manang mo. Wana, oray ungong takno kwa kakabutang nak. Kaasimat amiling. Manang mo, ungtam. O may kagit din, lain tatulungan nga agluto. Ay nasaanan. Kabailan na day ta. Shaktibus dito'y balay. Anya? Ay, makaininumak iti juice na lamis. Wano ice cream ko ma. Awan nga min karga ti ref me. Gumatang ka man. Nag-Diyos taman itayan iya ili. Agdanom kamot Anya matan, makaumang nga rumati danom. Maya tidanom. Jak manganan, awang ganas kong. Nakayulatan timangan. Tulungan ka nga agluto, kabsat Dominga. Ay nalpasun kabsat. Masya na ngamin ken ka, kabsat. Aglingling kan. Napudot ngamin kabsat. Kung nakatulungan na ka ni Miling, masadot ka numat. Day tapay mati ko namat. Sadot day takabsat ko. Tumulong laeng no adda kayat na. Anya? Una yan. Nadlaw ko nga ron, di kinasadot na. Naglakapay nga agpasugnod. Kasta nga ro ti ugali na. Sigurado. No adda di na magustuhan kan ka, i-break na kan. Naupayak iti nakita nga ugali na kamsat. Ha? Unak no nasing part ni Miling. Ngamsal magayam. Isuan na upay ako. Nang runakit ado, dagiti makikita ka text-mate na. O dak lang arudo na numila. Ngam adda pa'y la text-mate na. Naupay akong kinkwana, Dominga. Manungay tinaglakwa mitimulam alaya, Insyong. 30,000, Miling. Wow! Ay, mangtad ka mga ruduray kinsimil laang. Alan gumatangak man iti cellphone ko. Padasak man tag cellphone iti touchscreen. Tapno ag video call tanto. Hay. Ag video call tano day tag digo sa kaya mo. Ha!
Bastos! Bakit? Nay, kapapanamon ngayon siyang! Ay! Ay, pinanawan nakmatan! Pagmeriendam Dominga. Ha? Nay, Ah, apay nga ikanak iti kwarta insyong. pagmeriendam nga rodo. Baratom kanyak. Ta chimambaki ti presyo ti mulak alaya. Ha? Ay na nagsayaan. Ay katagyaman Walang kantis kayo, adwa! Ha? Walang kantis kayo siyang! Katsika mamanang! Aga-agaw kay tinobyo! Ha? Ay Allah. Anya ka din day nga ibagpagamading ka. Isumatla din nakikanensyong iti kwarta ta si kateke ka na! Nay, anya nga. Siyang! Ibagam tagpaisaw! Crush mo ni manang ko niya! Ah, Agsaw ka! Crush mo ni manang ka! agbrektan, miling! Anya! Adon, tinakaupayakin ka. Isumagsinatan, yak kaya tugalim. Awanan kay tibahan! Anay ko. Kalpasan ti amin! Kas talakalakanakan ka ti panangisinam kanyak! Awan terumban, nga ikamat mo kanya. Taawan na pasama kiti nagbawitang tamiling. Isumagsinatan! Napuskol kay di ti panagrupropa ma? Sikapay mo talaklakayan ti mangisina kanyak! Puskol roba! Puno, tiatam ni Miling, Dominga. Kras ka? Kinsaan la dayta? Magayata kong ginga. Anya. No aklunan nak. Ikalay sa kadagos. Insyong, por delikadesa kumamot Sumapul ka laengen iti sabaling nga armam. Saan na siya? Ta sigurado asaan na taasardengan a pagsasawan ti kabsat ko no bilang laeng. Aling mo ni Miling. Naturturay ngamsigan. No isudag balin alapad iti panagin na yata. Agtaray talahangin, Dominga. Anya? Ay, atun ka. Sambuton tati banawan habang si bibiyag tabay. Malay mo, ang mga numaka isang butapay iti siyang mga anak. Ha? Si kakit di man. Tila ibagbagam. Alamat rin ha. Sikat type ko. Sikat kayat kong asawain. Sikat kayat ko pangirimitan to iti mapaglakwak iti layakas kadamula aparyakan tarong. Ay, insyong. Uwan ko na mo na. Ay na, mabayang ka pa lang mag... I love you to. Kunam ka din, Dominga. Malaman laengan. Wanan, ay ayatan kan insyong. Oh, ay na, magkan ka, Dominga. Allah, hinagkanak mo tan insyong. Kanya pa'y ngay, nubya ka nga roday. At danlisin siyak ang mga kingka, Dominga. Ay nasaya at nagkasar kayo kinensyong manang. Ha? Saan ka nga agong at Mileng? Saan? Apay ko mga gungutak. At damot din kasukat ni insyong dito'y posok. Ha? Ada-adagaws? Kawana! Apay kapoy. Maapil nga minto'y kabsa mo manang. Isungado tagrayo. Anya? Ay, wanggayam. Didak pampanawan ano malpasan ti kasaryo kaninsyong. Diyak ka ba lantag may sa dito'y balay manang. Isungag talinaan kayo dito eh. Diyak kaya tapanawan dak. Ne, si kaman taglutong darlay. Apay, napanandya kamsa mo aya. Ay na, napan man nagbulak-bulan Agsusukat gaya mo talaga tinubyo di kabsat mo. Naimbag tayong break ko ide. Naimbag langit eh. Tasa nga iso tinasawak. Dagdag pa ako matibabawi itan. Nga pwede ka sadyay nga ramin na.
Darling, Ay, may sus. maglakit tinta nakita ka, darling ko. I love you ka talaga. Ala, aglisi ka nga rutan. Ta ituloy kun ti agluto. Nakarakob ka manan. Adata dito'y kusina. Nay, apay analiday ka, ading ka. Jay awanan ba inala kay Philip, ah? Luklukon naklagayam. Kunana siya lang tinobya na. Saan mag... Ha, kunak man no ni Andring tinubyong ita. May sama day jay nga andreng. Insukat na kitibak-bakit ngam siya. No kasta, pinaggidan mo ti do anubi o milaing. Uwan manang. Tapang paliiwak ko man no asino ti matino kadakwada. Taiso ti pakiasawaak. Ngam nagindan damot na nang i-break ka niyak. Anya? Ay, apay. Ti ko na nasaya at ti kastangar aramida, milaing. Paggigidanam dagiti nubiyaw. Kaya't ko kumangaroden ti makiasawa tao mapalakan ka manang. Ngamin nakasingsingput ni insyongkan ka. Ngamin breakdak matan. Iso nasakit ti baro kong kumanang. Naimbag ka pa ya. Apalan ka unay. Nay, si kamot taglablaba, insyong. Ay, wait, miling. Tamasya na kinimanang mo. Yak kaya na mabanog. Ay, naimbag pa'y ni manang ko. At damang ilablaba iti bado na. Ilutlutwam pa yan iti kanan na. Kanami na natrabaho dito balay. Sikan ti mga raramen. Lab na lab ko ngamin ni manang mo, miling. Iso ano mabalin. Yak kaya't ngagbanog. Ay, insyong. Di mo't. At dabalo akabsat mo. Ningay ading mo amariyo. Away. Nangasawa na. Masikugan niya sa kawana. Ay, sayang nga ruda. Aba iya. Ay, kwa. Ay, awan, insyong. Manang Dominga, pakibagam mamagkin na insyong tay laba na dagiti murang ko. Nagsaki nga mintisikat ko. Anya, ay saan Saan mo't ababaunan ni insyong dito'y balay katating ko? Kan mababain akon iti asawa. Taison tagtrab-trabaho dito'y balay. Mailaklak am kalangarudan nga ilutlutuan na. Paglaba umpay, saan mo't tan amilaing? Ha? Sumapul kamot iti asawam anasingpet kan nagagut. Saan ajay asawak ti babaunom? Takababainan kan kwa na ading kau. Ay, di nakikid. Ang ginantil manandamanang Dominga kan insyong. Ay, kaano nga tamot ay makasara ka kitikas kan insyong. Sayang, pinaluspusak nga minensyong ide. Siya kumatikikikyan na ita. Ay, hindi manakman. Awan katakunay-nay ko abumakit. Kukwaklatan ti mapapal kini manang ko a Dominga. Akas lapay kit din pagimuna kon ti kabsat ko. Tasyak mati mo na anobya ni insyong kinunkunak iti bagay. Katgapo iti dayta. Inkadang ko tilimasin iti pagnaadan. Tamaditiriknak nga umapapalatan kadagiti dua. Alakastan, to'y pagayam mo, miling. Pasensyakan iti dayto may bagak pagayam miling, Angam no nagsingsingput ka kumangamen iti kalabas, nalabit nakabukal ka kumamot iti bukod mo a pamilya. Isu nga anusam ti bunga ti aramid mo. Talaga kasta.
No anya ti mulam, isunto ti apitam ko na dang around. Ang mala, uray no kasta enjoy lata. Enjoyam tinabat-bati pay panagbiag mo habang napigsa ka pay. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam mileng. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! And your nose parity script ni Jenna Almoite. Diyos tagngina, kanagyaman kami, tingkay panagdangag. Manang Biyanang! Hello, papagayam! Kumusta kayo manan? Siyak manan ni Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat, ngayon tayo basa itakat manipod kani pagayam tayo agudo, tintay idrama. Saan naapudpud no anagan. Kastoy man ti surat ni pagayam gudo. Dear manang biyanang, barkadak ti manugang ko no may papan iti arak. Oray awan kwartamen, may remedyo latta ti panagbartek me, tado dagiti mangilibre kada kami. Rugyak nga rudan ti agsalaysa. Adda ni tatang yu dito'y Rona. Ha? Ni, awan nanang, nagkuyog da kan ni Karding arimwar. Ay, sumrag kayo ah. Ay napanandag ay. Ada ka no darayan da aparte nanang. Ay, rabiin ngam awan da pay lang. Wan nga rod ah. Inawagak ni Karding itay ngam di namat maibaga no anya nga oras ti awid da. Ururayan na kano ngamin ti desisyon ni tatang. Anyan dagijay atat tao. Di dan samot pampanunutan dagiti kabalay dang agdanda nagkadakwada. Ala, umyan kayon dito'y balay nanang. Uy, makaamumot tinjay amam no awanak asang putan na ijay balay. Masaduta kaun nga gaway. Beer house mo ti imayan tayo, tatang. Uwag, taagilibre ka no ti kumparek. Di unay, tamangan no di untun kabalan tagawin, tatang. Taba ilak, abay kumasaan. Daytoy pa iti inuman nyo, mga podi. Ha? Nek, agapay lak ti inuman mo yan. Nangyag ka ba lang? Jay big time akong parem. Tinangibaon kanyak, sir. Ay, thank you nga raw, ading lapsat. You're welcome. Anyat nagan mo? Gudo. Siyak ni Gudo. Saan asika? Daytoy kadwam ti damdamagak no anyat nagan na. Kwa, siyak ni Karding. Karding gayam tinagan mo. Ay na, papidil man nga rod. Alay ko, tiping-ping ko ating, di mo pisalan. Suplado. Ay, siyak lang iti, pislam tiping-ping na ating lapsat, ta saan nakasuplado. Ha? O sige, Saan? pagbigyan ka. Ay na. Ay, tayo na. Nagwakay. Anyamat day tarong pamuntata. Very oily. Yeah. O sige, panawan kayo pay. Tasi kaswag dagiti daduma pay ang customer. Nagdadakkelan na gito'y dua botelya nga arak ay nagdatata. Sagay sata ka, geng. Anya? Ay, jak ka bagalan tatang. Kat no good fortune dahi tamay sabot eh. Basta, ibusin ta. Alata ka kiti. Ha? Ay, tatang. Aran maminsa mo ilakas taon. Sa mga karayaw. Hello! Ay, inang ko. Ay, may kanin ko daw. Di ka batay. Ay, at sino ka? Siyak ni Melissa. May isa nga unano. Uwan ba? Amo ka? Tabas ka kagaraw. Nakaturog matanta pogi akadwam.
Ha? Huwag ka raw. Nabartig kami na. Siyak, takin ko iti da ito'y apag-iinuman. Na. Naawis tiriknak nga masidagkan ka. Ay. Gapo dita na silap at tok mo. Isa naging teresakan ka. Ah? Kaskan ka ngamin, dagiti weakness ko iti may sa lalaki. Yay. Weakness ko ti pultak. Ala! Balasang akpay ngamin. Si Kangay. Ah? Kukwa. Aguray ka man. Agpaiso ka dito magbagam. Kukwam na ito a beer house. Wen, ado ti negosyo. Ado ti kwarta. Mabiit lang tairuar ko ti wallet ko. Tada ipakitakan ka. Daytoy. Kitaam to'y passbook ko. Yan. Ah! Nagdakilan ti karagat yung passbook mo, madam. Saan pa nagpalastog? Ngam ado ti urnong ko, pultak. Ah, gudo tinagan ko. Saan apultak, madam? Ay, sorry Sorry, Gudo. Ada ka din asawam. Ah, kwa. Adda. Ngamsan kami ngagkasilag. Agdumati silid mi adwa. Anya, mabalintag pa siya rin balayo. Ah? Wala, madam. Mabalayin. Di kagpadlaw sa asawa ka. Di mo ipadlaw akrasnak. Ibagam aninong nakway. Wen day talagayam. Awan problema. Anya? Iawid yun ni Madam Melissa, tatang? Wan, kaipilit na si sumurog kanya. Nainlab mo kanya akong karday. Anya? Kasano nga ro din ni Nana? Ha! Makamu di na. Pasurutak latan ni Madam Melissa. Taado ti kwarta na kardeng. Tatang. Ay sus, kitaan nyo Taamangan no delikado taramidan nyo. Ha? Saan? Pagbigyak latan na. Ikuyog tangagawid kardeng. Ngam igay balayaw di pangidiritsuan tarin ko na. Taamangan no makadlaw ni nanang mo. Anya? Ay sana? Diyak kaya tatang. Amangan no agatap ni Rona kanyak. Anya? Malaman lang. Igay balay garudan. Kipapalan ni Madam Melissa. Itala sumangpet ka, Gudaw. Dua nga aldaw, adi ka nagawaid. Sino day taubeng akaduam? Kwa, anak ko iti bunyag ni Melissa. Anak ko iti bunyag. Isugay inanak ko iti bunyag, idi na iran lang awang ka iti. Hello, auntie. Kumusta? Nasaya at mat. Kahit natagpasyar. Iso nga, ingkuyog ko nga. Kaya nakakanumag am-am-am mo. Anya? Oh, Melissa, agmano ka kanya antim Asofina? Waninong, agmano ak Auntie Sofina. Upanak man, Gudo. Ay sos, saan amabalin? Sa mga numakita na ta asawak, Melissa? Anda ni bakit mo ijelikod ti balay nyo? Agsibsibog kadag iti mula na asabsabong. Alan ubain akon, Gudo. Kaya't ko ti agpaubakan ka. Libre ti inomam nga arak ijay beer house ko. Intay agsyat no malam. Kaya't mo. Ikaw na. Siguro. Ubain man nga rod, Gudo. Huwag nga rudain. Umay ka na, Melissa. Nagmayat gayang ti mauba. Nang rona no pultak ti mangubakan ka. Gudaw, nakita mo jay walis nga.
Ha? Nagpaubakin ni Ninong ko, auntie. Ay, ang pampambarma to'y anak ko iti bunyag bakit? Kaya natagpauba. Ha? Apay, manot tawan ni Melissa Gudaw. Ubing pa'y day bakit? Sa nga pulong sa laktawan na. Sa nga pulo nga, imposible ah. Oray unano ni Melissa, nga madlaw nga addan edad na. Madlaw mo matiubing kan saan ah? Ay na, ubing pa'y nga raw. Iso nga agpapauba pa'y lakanyak. Bakit day kayon? Agin uubing siguro ah. Kat no natangan ng tirupa na. Mature, tirupa na. Iso akas niya bakit? Nagalas ti itsurain nyo itay. Inubam day dya babae. Ay na, kasla anak ko ni Melissa. Ta anak ko nga ro di tibot niyag. Ha? Di mo ko mapagimunan, di ubing. Agin uubing nga ta ah. Ha? Ay na, unay ka na ya. Tila pag-imunan. Ninong, nasakit di saka. Ninong. Ha? Asas, abay nga agpilay-pila ka. Nan ano ta sakam? Nasakit Ninong anay Ay. ka. Jak makapag na. Natudok ka dahil wano na. Apay, at darayo mamaw si Melissa. Ha? Awan anti. Ay, di nakawagan iti antay. Taoray basit ka. Madlaw nga dan edad mau. Dan kurat-rat tarupam. Ha? Sabi na, saan kumama ka sa ti panagsasaum Aba anak Ninong, nasakit ti sakak. Ay, di ka agpaubay ti asawak. No nasakit ti sakam, agtugaw ka lang dita. Apay, ubing ka, akon di paubay ti asawak. Ah, Alala, umay ka Melissa. Ta agtugaw ka dito yung sofa. Ta ilutek ti sakam uan. Ninong. Hello, Tatang. Hello, Gardeng. Agrubat ka tayong tamarin agsat. Ha? Sa payaon kwartak, Tatang. Sat ti makamaw. Basta agrubat kan. Sige nga rod, Tatang. Ni tatang Jackie nasaritam iti cellphone, Kardeng. Wan bakit? Agawa awis. Makpan kami ka no ijayili. Anyad ko nyo, agbartag kayo manan. Saan? Income lamangan iti restaurant. Ilibre na ka no. Apay ngay asikalat awisan na. Da kami ngay mat kaninanang. Ah? Ay, kwa. Itik outan da kayo tulaan, Rona. Ibagak kini Tatang. No kasta, nagkuyog manan ti asawam kan ti ama, manakaw. Wala nang, inawis ni tatang ni Karding. Ilibre na kano matamanga ni Tiruar. Pat-pat mapandaki di manan aginom ah. Ha? Kasla di kapayla na iruam ka dagi jay adwa. Basta nagkuyog da, arak ti papananda, pat-pat ma restaurant. Wan nga rod ah. Ni tatang mo ngamin, awisan na ni Karding. Jay kit di mat asawam ah. Di na pa'y amaw apagkadkadan mat di amam. Nanang, Inawis dalaang mapan matadagosan. aywan, nagawid ka din jay bisita ni tatang nga anak na itibunyag. Ay, jakam mo. Tadyak mo't ida nasang putanan ijay balay itay. Napanakla ijay istor. Ngam awan damot tan idi nagawidak. Di da pa'y nagpakada. Ingkuyog da nga ta dya anak na itibunyag. Wan siguro tawan mo't ijay balay. Ngam amangan no ag sublimanan day jay. Tada pa'y mutla dagiti kawas na ijay balay. Ngam imbasura ko. Ha? Masurunak iti day jay Melissa. Agpapaubaki dyan kin ni tatang mau. Aniya? Naimbag no saan nga agipulong ni Karding iti asawam, gudo. Saan? Biniling kong Melissa. Nasaya at nga rod. Ay nainlabak at talaga kan gudo. Kano nga ngayatan na. Kaya't naklataya nga uray adan asawak Melissa. Sinaamon ni bakit mo tadatan tiyag din na. Anya? Ay, sana mabalinan Melissa.
Diyak magkaya nga agladingit ni bakit ko Kaasi ba, sapay adda sakit na iti puso. Ay, kukwak nga rudlatan ati umapapal. Sana bali, ta kanayon kami nga umay dito beer house mo. Ay, sabagay. Oray di kan sumuraw ti jay balay, what? Dito'y latan ti pagkitaan ta. Siyak ti umay dito. Amangan ngamin no makadlaw ti asawak. Okay, sikat ti matungpal ko do. Basta ibingayan nakmat iti oras mo Well, kanayunan may ti umay iti manugang ko dito. Sige, sana bali. Talibre ti inuman kan pulutan nyo dito Agyaman Melissa. Awan anyaman na. Basta parakin ka. Ngamin, love na love ka, gudo. Datang, nainlove sa mo to na yun ni Melissa kada kayo. May amain love ka rin. Tapno libre ti siya ta iti beer house na. Nagmayat nga ro datang. Unlimited ti siya ta ijay. Pati pulutan ko na maabaraw. Un nga ro datang. Basta di ka ipulpulong kininanang mo Tano ipulong na. Ibaga mo la asikat yung mga sungsungsung kanyak. Anya? Runa, ikam ka din ni Kardeng iti kwarta apagin inom na iti arak. Saan mo't nanang? Iso nga rod adyak ikikan, tamok ti kinaurur na. Nga milibri mo lata ni tatang. Awan mat kwarta ni tatang mo, jak mat ikikan. Anya, nikat pangalalaan da nga iti pagsasyat da. Day tangarod ti pakas daawak. Tauray awan kwarta ti amam. Makasyat mat lata. Agasam, minalam ti ipapanday jay ilay. Pasaray parbangunan no agawid. Wan nga rod Pati ni Karding, problema nga rod ti asawak. Tagpadadamutan nga ur-urkin ni tatang. Kari adinan ulitin tagbartag. Nga mawamutlat at matungtungpal na akarina. Ay na, nagpadaan dan ay iti amam. Iso nga agsagana ka man, Rona. Tanurumwarda, surutan taida. Bumabakan, Melissa. Tanak-tanganan tilupok amang saksaklot king ka. Sana kay ana umang agpaspasaklot kan ka, gudo. Sika talaga. Nayunan nyo ti pulutan nyo. Tagpaluto ang iti special apulutan nyo. Karding, agsao ka mo nakaululi makadita. Aon mo ibagak, madam. Amukon. Kayat mo ti adda ka sarsarita na. Kayat mo ti adda mo ka table na. Ay. Adda madam. Adda mabit laeng taya bakti kabsat ko. Ha? Kapsat mo? Ay, orasahan madam. Saan ako nga mangi table? Balasang daygay akabsat ko. Napintas matlakas kanya. Sana, madam. Sana. Okay nga rod. Ano sam nga rod ti umapapal kada kami kinigudo. Saan ka di gudo? Ay na. Agak ka lang agak kanyak. Melissa. Ipay. Sasama. Kunak! Oh my God! Nadama di ang makasabak dito'y gudo! Bakit? Dito'y gayam tayuyang yukin ni tatang Karding. Bakit? Oh, nayan ti kastala ngayo iti dayta babae. Anak mo iti bunyag kunkunam. Ngam babae mo't gayam. Nagkil na ti panangagak nakin ka. Bakit? Ni Melissa ti aking kuko iti dayto apaginuman. Saan ko babae? All bound! Ang mala, sigay. Itad kon ti wayawayam gudaw. Aramido mo ti kay kayat mo. Agsinatan tapno na waya kayon iti dayta babae. Saan asufin na bakit? Di ka kadagsasaw iti kasta.
Sikat ayatek bakit? Ulbod ka mat gudo. Kunam asyak tay ayatem. Mas pa. Kunam